Ania na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. Patay ang 26 anyos nga construction worker human matagakan og steel pipe sa ulo. Lalaking nagtanyag og peking NBI clearance ug government IDs sikop sa entrapment. Unom ka buwan aron masolusyonan ang kakuwang sa supply sa kuryente sa Siquijor gimando ni Presidente BBM. Ug clean-up drive operation sa mga drainage sa Barangay Tipolo, Mandawi City gihimo. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Patay ang usa ka construction worker human maigo ang ulo sa natagak nga tubo sa iyang gitrabahuan nga building sa Barangay Zapatera, Cebu City. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nahitabo ang insidente pasado alas 11 kagahapon sa udto apan nadawat sa mga otoridad ang report alas 5:30 na sa hapon. Giimbestigahan sa Office of the Building Official ang nahitabo. Mipahigayon sila og site inspection sa lugar na hitabuan. Nasayran nila nga samtang nagtrabaho sakay sa gondola ang trabahante sa ikawalong andana sa building nga iyang nahimutangan. Kalit lang matod panatagak ang GI pipe o tubo gikan sa ika-22 nga andana ug didto kini mitugpa sa tangkugo sa biktima. Adunay gisulob nga hard hat ang biktima apan nabua kini tungod sa kakusog sa impact. Gidala pa kini sa balanan apan wa na siya matabang. Halit lang ko nung nahulog ang tubo nga gikan sa 22nd floor ug sadto si naay po'y nagtrabaho sa baba naa sa 8th floor nga nagplastering sa wall. Dito sa naigo sa may bato pero daw in fact nakita pa namo ang tubo nga naa siya dugo. Tungod sa naitabo, temporaryong gisuspenso sa Obo ang operasyon sa duha sa 5 ka edipisyong gitukod. Nasuta usab sa Obo nga expired na ang permit sa gondola ug ang tower crane nga gigamit sa konstruksyon. Sad to say, expired ang mga permits. Suspend ang pagtrabaho, ang paggamit sa mga both mechanicals, but the activities, pwede rin sila maggamit o hagdanan for the meantime nga magkuha pa sila og permit for that alimak ug kanang gondola. Wa pa muluwat og pamahayag ang tagduma sa building apan matod sa Obo official nga giabaga sa tagduma sa building ang tanan nga galastuhan sa namatayng trabahante. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Tungod sana sinating problema sa supply sa kuryente sa isla sa Siquijor, personal nga giinspeksyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang power plant kaganiha. Sayranta ang update sa gipahigayong inspeksyon live gikan sa Siquijor si Fem Marie Dumabok. Fem? Ses unom ka buwan kanang gihatag nga ultimatum ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ngadto sa Siquijor Island Power Corporation Concepcor aron masolusyonan ang energy crisis nga nasinati karon sa lalawigan sa Siquijor. Unom ka adlaw human gideklarar sa Siquijor Provincial Government ang pagpaubos sa isla sa state of calamity. Personal nga gibisita sa presidente ang power plant sa SEPCOR sa Barangay Candanay Sur sa lungsod sa Siquijor pasado alas 9 kaganihang buntag. Buot niyang makita ang kahimtang sa power situation sa probinsya. Iyang gisusi ang engine diesel unit, control room, transmission line ug uban pang parte sa planta. Uban sa presidente ang mga opisyal sa National Electrification Administration o NEA, Department of Energy, Province of Siquijor Electric Cooperative ug mga opisyal sa Siquijor LGU. Mato ni Engineer Jonas Tampos, ang SEPCOR plant head sa lungsod sa Siquijor, nga nagsugod dito Mayo 13 o usa ka adlaw human ang midterm national elections nga nasinati ang halos kapin sa 4 ka oras nga power outage. Mas ni grabe kini nitong Mayo 23 nga moabot na og kapin sa 8 ka oras ang power outage. Tungod ni ini, apektado na ang mga residente, mga trabaho, ilabi na ang online jobs o tourism industry sa probinsya. Ang power outage resulta sa pagkaguba sa 4 sa 6 ka mga generator sa planta ng SEPCOR sa Candanay Sur. Samtang usa-usab sa 4 ka mga generator ang under maintenance sa planta sa SEPCOR sa Tignaw lungsod sa Lazi.
Midugang si Tampos nga dunay mga hangyo alang sa postponement sa mga maintenance tungod sa eleksyon o mga fiesta sa lugar. Hinungdan nga mas ni grabe ang problema sa mga generator unit. Kasagarang moabot sa 10 ka adlaw o kapin pa ang maintenance sa kada generator. May isang rental na tayo nandun sa Lassi, saka may incoming pa isa. Darating sana ngayon, yata. May samayin. Ang Palawan man, ma'am, ano yon? Kay Porcelco yon, kasi tumulong din si Porcelco. Samtang matod ni Antonio Almeda, NEA Administrator, nga sa gihimo nilang initial assessment, maintenance issue gyud ang hinungdan sa power crisis sa lalawigan sa probinsya. Nagtinabangay na ang NEA, Porcelco ug SEPCOR nga masolusyonan ang problema. Malaking tulong yun dahil 2 megawatts yun eh. May dependable yun na 1.7 or 1.8. So ngayon ang deficit natin ng 1 mega, almost 1.1 mega na lang eh. Isip dinali ang solusyon, matod ni PBBM o saka rental generator ang gipadalagikan sa Palawan nga pwedeng mag-supply og 2 megawatts. Hinungdan nga gilantawan nga mag-normalize na ang supply sa kuryente sa lalawigan sa katapusan ning semanaha o sa sunod nga semana. Gilantawang moabot ang genset karong adlaw. Matod sa Porcelco General Manager nga naa sa 7.3 megawatts ang pwedeng masupply sa SEPCOR karon. Samtang moabot sa 9 megawatts ang peak nga demand sa kuryente sa probinsya. Challenge ni PBBM sa SEPCOR nga makahatag na gyud og permanenteng solusyon pag level up sa ilang facilities ug uban pang pag-upgrade. For our short-term solution, yun na nga yung 2 genset. Tapos we have given ourselves, dun sa usapan namin, we have given ourselves a deadline of 6 months for this short-term solution. By 6 months from now, we will then impose whatever new arrangements that we have to do so that 6 months from now, we do not have to resort to emergency gensets. Now we have to think about fuel supply. Now we have to think about the development of even the transmission lines. Says, nisumiti usab og mga requirements ang Province of Siquijor Electric Cooperative ngadto sa NEA aron makakuha og Certificate of Conformity alang sa pagpaygayon og bidding alang sa tinguha nila nga dugang power supply aron di na gyud magka-problema pa sa supply sa kuryente sa lalawigan sa Siquijor. Says, Dagang salamat, Femery Dumabok. Lalaki nga manghimuay og peking NBI clearance ug uban pang mga dokumento sa Mandawi City na dakpan. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno. Kuha sa surveillance camera sa NBI Mandawi ang pag-abot sa mga undercover agent nga nagpakaron ingnon nga seaman. Pagkataod-taod, miabot ang target. Pagduol sa mga operatiba, bit-bit pa sa suspect ang kwarta nga gibayad sa iyaha maong dali siyang gidakop. Matod sa NBI, ang modus sa suspect mubuhat og